Sa pagsulod sa bulan sa Hunyo, mitala og record-breaking new COVID-19 cases ang Davao City nga naa sa kapin 300. Matod sa City Health Office, posibleng dunay laing COVID-19 variant ang nakasulod sa syudad. Ano ang report ni Argil Relator? Sa datos sa DOH Davao Region, sa unang adlaw sa bulan sa Hunyo, natala ang pinakataas na kaso sa COVID-19 sa Davao City nga naa sa 338. Mao na kini ang labing taas nga ihap sa new cases sa syudad sukad nagsugod ang pandemya. Apan gipaklaro sa Davao City Health Office nga ang resulta nga nigula niadtong June 1. Suma total kini sa new cases sulod sa upat ka adlaw sukad niadtong May 28 nga wala pa migawas ang resulta gikan sa kapin 3,000 ka mga sample. Mato ni Dr. Ashley Lopez, ang OIC Davao City Health Officer, nga posibleng dunay nakasulod nga COVID-19 variant sa syudad, sanglit paspas ang pagsaka sa mga bag-ong kaso. It's not confirmed yet whether we have a variant or not, kay wala pa man ko'y nadawat nga report sa Philippine Genome Center. But I believe sa paspas, it's several times higher than what we had last October and November. Samtang tungod sa pagdaghan sa mga kaso sa syudad, gibutyag sa CHO nga ana-ana sa maximum capacity ang 16 ka mga temporary treatment and monitoring facilities sa syudad. Busa, giablihan og balik ang 8 ka mga TTMF sa syudad nga dunay bed capacity nga sobra libo. Gipasabot sab sa CHO nga tungod sa kadaghang kaso karon, doon gayoy delay sa pagsundo sa mga positive patients nga dalahon sa mga isolation facilities. As a policy, ang atong confirmed cases dapat din na sila ma-isolate. Yes. Whether we like it or not, we do not tolerate isolation at home. Home isolation, no. Oo. Quarantine siguro pwede kung negative mo sa RT-PCR. Oo. But if you are RT-PCR positive, definitely you will be brought into an isolation. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.